and it was Marky who did it. Rapolo, Africana 4, naroon sa Azul, Tuslubuwa, kapag nga batol, karong gibiyon na. Yan, lang sa tanan! Big shout out by Azul, Tuslubuwa, ni Busiko na salamat, DJ EZQ, tanan ni Anhino, dan salamat yung tanan. Shout out para sa Kalansan, Spot Productions, para sa Kalgas, o sa tanan-tanan. Saong wala, gikan tinago, make some noise for B-Win! Yo, shoutout ko day Ikoy Baska, Rednax, then Uncanny, Jeropil Pampilo. Mama akong uyap. Yeah. Yes. Sound to O! Kikan ba, Duhero Bohol! Make some noise for Crazy Rap! Yeah, Crazy Rap, shoutout ko sa sponsor, Coach De Brian, Ozzy Russell nga nasa Japan, Jipoy, Bridgestone, usa akong igsoon as Barco, Redford. Salamat sa inyong sponsor, B-Boy, Morgan Brisi. Kaya managkwentos, daog si B-Wayne. Pili niya una Crazy Rap. Yo, minuto talan ba? 90 seconds! Oh, siya una day, B-Wayne. Minuto talan, 90 seconds, first round, B-Wayne. Yo! Round 1 game? Yeah! Mao ni pinaka-unique sa akong mga nakontra. Si Crazy Rap. Paspas mo storya mo, rag na kiglumba, dapat imuhang pangalan kay Crazy Frog. Basket sila oh. It's a doll para labaw ta og half shot, cause ganya i-passboard ning animal. Nakadungog ra gani og half shot ning it's a jud og half court. Mao ni mga estudyante nga mga mo absent dayon basa-basa lagi ang blackboard. Pero maglisod og paminaw sa klase kay mangutana gihapon kung 1/2 ba o 1/4. Sluha din mo oy. Paspas man tani si Dudong aw hinuon mo hinay man jud ang mga paspas basanaan na sa school zone. Kay ana siya, kung ganahan ka masik, dapat ka magpa-admit. Nga duklon ti ka para makatilaw ka og sakit. Sa kapaspas sa buang nauwahi iyang brain cells with rap. Ayaw og pagdali. You think, you sit and wait sir. Kung ganahan ka masik, dapat patient. Nya mo anak kag mas dopa ka ni Rasta pagkabuang, but when he gave you all the smoke ni sakit ra imong dughan, tunla imong pride kay katol kinas tunla ni tunla imong pride kay katol kinas tunla ni napataka og ispit kun di ka gusto nga matumban kay dali man daw ni masuko, di daw ta pwede nga manungog, di daw niya pwede iluom kay mahimo daw panuhot. Awang anong ko yun na makikatinan na mo mura kuyaw na kay tinanawan, mura na og manusok, pero unsaon man kunang kuyaw kay kamutabis kung kuyaw sa kumunutok. Ang power versus speed dili na naangay na lalison by dako kay diferensya kung paspiton's mic cause I got double the power of this MC like I got the speed of light and out of 100 million reasons that's one reason why. Kanduan, Crazy Rap! Okay. Alam mo kita mo na ako, Spiski. Kalahi nga battle ako ang trip. Pero gisokod ko ni Leo. Kung unsa ako ka-legit. Giapil ko sa Rapolo og diri daw ko muspit. Pero kapela ni nganong naibiwin nga ipapit. Rapolo game? Game! Sige ikaw na fighter sa tong tapad. O ganad kay ka ani nga stage. Pero patay nis giing way alamag. MMA fighter versus range kaya lagi ng forte. Wala ko'y pakido. Kaya way pili ng imong 40 kung 45 na niigo. Kaya kung punto, di tanan imong makaya bisag unsa ka kahanas. Mapatay ra ka sa akto kung abotong stagmalas. Sa to issue lang ni range maudiri ang palabas. Kay ikaw lagi ang fighter pero ako ang naay bars. Mong sa bara ni makatug. When I start hitting this, nya dili ni kalihok, sleep paralysis. Nya, Wayne, say pamati, to kag pang freestyle ra ko.
Hoy pang all style ni bro. Magsubat man no dili resulta classic sa ito. Kay mapa-freestyle man no written di mausaba kung gama. Kung makita di perminti mong lahi kung muguwa. Kung pamati nga kampante kang maimo ning duwa. Basin matunra na balik ang imong mga luwa. Ug sige imuha nang around. Kay wordplay sad akong pangan. Kung diha ra na magtuyok luwaan ra ka sa buhang. Ganto, Biway. Kawatan daw ni in real life. Aw diha ko ni believe. Mao na iyahang mga tricks para daw makatipid. Kadelikado ba ning buang kusog man day ni mang steal pero dili ni makatugaan kay defensive man ni. Kay defensive man ni niya. Dali kay pagpangawat kay gaan kay kagkamot. Kung madakpan makatakas kay gaan kay kagkamot. Pwede ko mahadlok madapatan bisag gaan kay kagkamot karon wanay ipik imuhang punches kung gaan kay kagkamot. Hoy kung bully ka sa streets bay ako bully ko nga breed. Nagilugi ko sa street fight kay masayang akong teeth. Hait ni nga K9 makasimhot ko og fear maong dili pa ka safe hantod di pa ka maklear maong ayaw na og karatol ug kung naa na po'y kulba para di na ka mahasol ako na bahalag sulbad kung ganahan ka kuhaong ilaga sa imong dughanaw sayon ra na buhaton pagtangtangan ti kag organs karon inyong masaksihan o kung gutom ba jud ni Permi kay ako ang ukayon iyahang monster in the belly ang kasakit nga madawat maaguhanta o pag-antos lang ang tinai mga tagak murag ticket nga ni awas pero di ni world of fun. Bloods everywhere pero dili gangsters ang gakalat. Bloods everywhere kay kusog kaayong agas maong naapabaka ay makuha ang muduwa og sunod kung ako ang gikuha ang gitaguan sa sulod. Ganto, Crazy Rap. Yeah. Iya ko nung gikuha ang gitaguan sa sulod. Pero ang pangutana nakuha ba ni mong bukog? Wala. Yo, estilo aning buwang kapailara nga imit. Silantren. Mura kang saking anay sakit. Ay lagi puksa. Kung estilo kay pilit liman kag word nga meth, iyang girime sa Peppa Pig. Tawa. Meth. Pig. Ako ra ginaluoy. Iyang giray manog siya buwan, naghilom ra nga baboy, abnoy! Halatang kapikat! Tawa, halatang kapikat, rakado! Maong estilo ay halin. May pa maghilom kaysa maghimo ka mga wakra nga tabi. Ug dili ko underdog. Bisag pag-upa ko diri, akong bitaw kay Rebel Dogs kumpara sa inyong iring. Ug real talk, sa ilang tapok, kusog na ni mo daot. Nyaway kay ito. Puraot ni si Bewin Pips. Mo smoke siya, pero di mo amot kay mo daw literal nga hits. Kapailarang wanabi, nya managkutay mo tabi. Ako lahi, akong dagkutan kung mamatay na ni. Ug underrated dos duwa. Isa battle, kusog daw og deliver og wa daw makatupong. Bisa ko lahi ko mo deliver ditso sa lubong. Maong ayaw mo kahibong, kinibulawan giingon akong ibalik sa kahon. Kay di magsilbi ni nga rapper. Kay kada spit, di ka igo. Lahiras literal nga puncher kada hit kay magbuho. Umuhilak ra ni after o sa kilid magbako. Kigiatbangan man o fighter mo sa battle malupog. That's right, Biway. Sa kahangol sa atensyon, magara-gara dayon eh, basta na mo. Ngano? Basta wala si Sean, makahatag bakas tanan, bisag dili with beat ang kaning ato. Basta wala si Sean, makahatag bakas tanan, bisag TF, walay ayo. Makahatag bakas tanan, bisag dili niya mapili, imong sige gipangayo maong. Asa naman kay mo mga amigong niingon nga atong duwa kay Bout. Nga ako raman gani nakadaog nato nga dayong gipaduwa sa Sprout. Tando ra imong giamot, wani mo gihatag ang tanan, brother. Pero kung kamo ang kusog mangayo og shot, pues ako man ang gunner. Body shot after body shot, pero akong gamit dili liquor. Body shot after body shot kay magsakit gihapong liver. Pero pero di ko mo kumpiyansa kay ana sila si Crazy Rap killer daw. Kahadlukan ni sa mga bata sa ilaha murag Pennywise da
Killer clown, hambugiro ra kay kadong. Karon ikaw na pa'y mahalin, mamaligya og balon. Imong bit-bit puros hangin karon tangtangan ti kagulo. Gamitan na tog axe aron dali ra maputol. Kay kanang tira na sa liog nga murag pa humot. Bay daghan kog natigo maong daghan og sulod niya. Di ti ka undangan hangtod di pa mahurot. Kay kabaw ko kuyaw sa nimo snap. Maong tagaan ti kag meds. Kas to treat someone crazy, you should aim for the head. Panganra nimo na ay crazy. Ako'y na-diagnose sa illness. Karong naka-feel na ka sa init. Kinsa may mas grabe na tog sickness. Atong taas pa kog buhok. Dito ta ko nimo gisuklan. Karong mubo na kog buhok. Lisod na ko mapukan. Yo! Dapat sa katong taas siyag buhok. Dapat sa katong taas kuno siyag buhok. Ay ako no na ko siya gisuklan. May gani mo imong buhok kay kung taas pa og buhok malubtan. Bayot bay. Yo! Jan Leo! Apir sabi atayan ni moy. Yat bangan mo ko nimong siksagit permi. Nasayop na sugad ko taga buhok. Imo na tanong giat bang ni 0 MB. Total pareho aling mugmug ning duha. Sila untay mong giabot or ba sila nakitay ni sila? Pero laing atong pagpakan. Kaya nakasuot sa polo. Alam, swerte. Naapil pa sa choice. Kining rapper nga tanga. Pero adto tanis the boys kay tingog rin nagdala. O tingog rin nagdala. Pero banga kung himayon. Isog-isog pang buga, sige estilo idayon. Kung ingana ang gama, mapatay ra kag sayon. Timani ang sigig saba, kay maupa ang hinayon. Kay mga linya, walay power. Murag way kurente bay. Murag i-off ang circuit breaker kay di connected mga lines. Kay patakar at bitaw. Basta lang na ay masulti. Ug naalagi daw, siya skills maong kampante. Sige gamitan ng tulo. Silang times scheme pa o pagmulti. Ayos only one skill. Patay ka, ini ka ulti. Kay lahi ni nga gigil. Ning ako ang paggawas. Kay sa ila daw level, kay di ko makaapas. Tuumog di mo sa liroy legit sa niungas. Karong kay baw nagid kaser nga sa bitra ko hanas. At last, salamat Rapolo sa paghatagi gayon. Patay ng kontra dyan Leon sa sunod na komisyon. Rampord! Crazy Rap, B-Win! Let's go, B-Win! Rapolo, Africana 4, B-Win versus Crazy Rap, yun na sa balik! Sulit na battle. Judges decision 3-0 para ni B-Win. Okay, shoutouts, Crazy Rap. Judges. Si B-Wayne. Round 1, murag nihunat pa siya. Nilabaw ra gamay si Crazy Rap. So round 2, round 3, dito yung makita na punchline ng delivery lamang B-Wayne. Sa 3 rounds, B-Wayne, overall structure, ride the heavy sa bars, performance. So, mas kay Chris Rap. Yo, Climax. Boto, B-Wayne, mas battle mode, pero ang duha grabe preparations. Yeah.